CSWD Lapu-Lapu nagpatabang sa Lapu-Lapu City Police Office aron masubay kung giyan sa pagsud sa mga badyaw gikan sa Mambaling, Cebu City ngadto sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Mirondina adunay live update. May Bob, kay lagi nagsugod na ang Burmans, maobserbahang mikatap na usab karon sa kadalanan kining mga badyaw aron manaygon og magpakilimos. Apan gikahibong sa taga CSWD kung giunsa nila pagsulod sa dakbayan sa Lapu-Lapu kining mga badyaw nga gikan sa Mambaling, Cebu City nga unta gidid-an man kining mga minor de edad ug mga senior citizens nga makagawas. Gisubay sa mga sakop sa CSWD, uban ang Lapu-Lapu City Police ug mga tanod sa Barangay Paho ang intersection sa may First Bridge aron ma-rescue kini mga minor de edad nga mga badyaw nga nagpakilimo sa kadalanan. Gida sila sa CSWD aron ma-profile ug mahatagan og pagkaon. Didto may na-rescue usab nga mga senior citizens. Gikan sa CSWD, dadon sila pagbalik sa Mambaling, Cebu City, pinaagi sa abag sa taga City Disaster Risk Reduction and Management Office. Matod ni OIC CSWD Annabeth Quizon, karong adlaw ang ikalimang higayon na nga nakapahigayon sila og rescue operation sa mga badyaw. Magdada sila sobre, unya kani sobre ilang ipanghatag diha, mosakay sila sa mokabyon diha sa multicab nya, watakibaw ra ba kay usahay dili ra ba gina sila magmask. Unya ang ilang sobre nga ihatag nimo asa nagikan nga mga kamot, wa ra ba na gisanitize. Gikahibong sa OIC sa CSWD kun giunsa pagsulod sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa mga badyaw nga higpit man untang gidili ang paggawas sa mga minor de edad ug mga senior citizens. Malay pagkaon. Pangayo ba? Di ka ba kutay magbisaya? Di ka ba ang magbisaya? Istorya sa atong social worker nga maogi initial contact yun nila didto pag rescue sa atong dano diha sa may Paho, niingon nga ihatod daw kuno sila, ilang gitawag og i-term nila is taxi kuno. Murag naay mo hatod nila dire, unya kuhaon pud sila ini kahapon. Subay niini nakig-alayo na ang taga CSWD sa Lapu-Lapu City Police aron masubay ang mga dapit nga posibleng agian sa mga badyaw. Bob, lakip sa susihon karon sa Lapu-Lapu City Police kung unsa katinuod nga may mga sindikato nga nagpaluyo ni ining mga badyaw ug moy mohatod og kuha kanila luwan sa pribadong sakyanan, particular na diha sa Barangay Paho. Lakip usab sa ilang susihon o baka kini sila magsakay lang og mga motorbangka gikan sa Mambaling ug modunggo paingon diha sa ilawom nga bahin sa Mactan-Mandawi Bridge. Bob, daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.